Nagiko tita Tiri. Oh. Wala ka nilak na go. Sa birthday nak. Salamat ma. Salamat sa pa-birthday. Ano, masarap na dihan na. Ha? Uy no. Busuga man na. Good morning. Good morning. Good morning. Good afternoon, Pedro. Parang dito. So, karon day padung mi sa Lamban na siya, Pedro. Lamban, Alejandra. Diyan kayo kan mga tagagiwan. Kuan si Doron. Okay, siya. Pedro, bahal ko rin ng iya, ha? Ano sila? Sila to. Asa ka to siri na to kuan? Talisay raw yun. Talisay. Tayo natin sa kuan. Imbis nga si Kuko at ang kauban, yung balibad man, di atot eh. Itatiglang kauban, using ka ko na po. Ang likod mo dyan? Para day? Sige. Karabanan day. Ini alam ka dari. Ah. Ano ni mo? Oh. Yes. Isa. Bali ang piko. O kaya ka dyan, sukara ba ka? Sa restaurant set? Diyan ka? Magsuka di man, Ivan. Suka na. Magsuka ka dyan? Eh, patawin ako. Aba, sinausap na siya na-shoot dan. Bihan. Kira mo? Mas ko kay ubo ko. Pinakog akong ian, akong dadun. Ingo mo nung ian, atong dadun dyan. Awin ako akong ian, akong dadun. Inguha mo. Luoy kay tanak kay. Depression to. Oo pa. Depression to, sige kilak. Hey guys, karon day kay among i-advance og celebration ang birthday ni Janjan. Ako na po mabas ni guys kay yes ang birthday sa maning gasto karon ako na pud. Karon pa dong demi ato sa katong atong bitaw sa baka ni Alejandra kay bugnaw ko dito ato sa economy sa kanang lugar bitaw nga kanang makalimot ka sa mga problema. So among sundon si Tiri Bors Tiri kay ay siya parang gano'n so ni ba doon namin guys so talisay din sila next day silang Aisa katanggi ko ni mo si Boto uy Namiga na mo isa. sus pasanan pa din na Special child ba siya? Ay, napay mga johon de ay. hi Napay mga johon. Waling maduhon. ano na karoon no Bye na. bye Bye-bye. Bye-bye po na na. Bye-bye. Ayo, Taysa, nangitos na na Taysa. Bye-bye. bye Bye, mom ko no. bye ma'am Bye, mom ko no. mama hala ka mo na nag-isang istorya ay Lexi Lexi Mamait ka to Lesa Lexi an ko no Lexi. nasa nanay Nasa nanay. Mama. Oh Lexi oh. Mama ko Lexi. Nabay Nanay ni mo. Mama ko no. Kaya kailan pumis ka nanay. Oh.
Sige na, sige na. Sige ako mas na yung lips eh. Kajot, kajot. Ha? Nagikot ito, Tiri. Oo. Wala ka nilak na go. Nilak na lagi. Iwan rito. Ta, mami ta. Mami to, mami. Ba, sige na, sige na. Bye-bye na, bye-bye. Kung palag na kang balik ay. Ay, bye-bye ay. Ang manggidanay, kaya jag manghilak, ha? Di. Malipay ha. Ako na ito nagtrabaho, nag-isa ka Ate Eileen na. Way, buhat, kilaay ko. Mga naman ang kalaan ko. Di man mo bang, ang mga sa mama. Not sir. Ay, sa kalaan. Sa balot? Palit ko ng balot. Ulit-ulit ko sa lubong. Exercise pa siyang birthday yun. Isa man siya po, di mo na yun? Wala nga pin na. Ang taas na kaadso. Mawari. Mga sa maniwang ni, taas na magbuhok. Ay, naamis. Naamis lagi mong naon eh. Sa may mag-iibag na. Naamis lagi mong naon. Sa may mag-iibag na. Wala ba ka sa Naon hapon pa yun? kay naamis. Nagawa pa yun. Isa pera ka ba? Ikaw yung gusto ka mag-overnight. Wala ba ko na ingon na bahala? Yun ka? Yung ka na yung kag-asal, pwede makapuyo din yung sa kagabi. Wala ko kung tayo ka bayad ba yun? Internet lagi na. Naka-wifi. Nag-load ka. Halati! Ha? Kung ko rin ko tayo ka bayad Naka-wifi. eh. Kurang. Nandiyan ka na. Ah, dita, Oh, dita. pana. Ako nagilimin ko ano ko tagai. Wala na may view. Wala. Asa agion? Diray? Ah, dihara. Hindi na posta plin. Ano na yun tayo yun? Kanong yatay na tayo. Indutir. Ano na tayo yun? Ala. Nananjip ka. Ano yung tagi? Hi guys, sarili mi guys. Kaya may sabang kawasan na nahanip ka ni Ron. Kalakihan eh. Kana, day sulo na na, day? Sus, why dyan ko na wak ni magilas ko anday? Kuko day, kaya agtuhod ni Kuko. Pwede na pa maglaag diha. Kani mo na yung family room. Ah, para sa may pamilya. 3,499. Doon eh. 4,600 na siya. Dito na lang basigo. Kuda ko eh. Ako man. Dako may extra bed. Eh, nice. Bugnaw ra bag. Kada ko andi ay. Mo na gamit. Mo naman tawag mo. Nagag extra bed steering. Palit ni. Oh, palit ni. Kung ano mag extra bed. Ah, ano, isabi ka man lo ako na day. Ah, ang kuha na ko extra bed. Wala niya. Kung nagdala ng extra bed naman, wala. Ako sa nakatuod. Espiritu ah. Simple. Apas ko sa katuod. Mali mga bay. Ah, saan day? Tulido na. O balamban. Uy, na may tira balamban. Ah, balamban na. Buhat ang mga barko. Nara guys. Nice.
Santag nga natakaroon na kayo mga tagway problema. Manila mga bay. Atong sa kakwarto yung ato. Para siguro maraguyab. Ay, nice man dapat sa bus. Naik kananan di today para kan pwede dali diha mag-inom, party. Ano ko na sa swimming pool. Hindi ako landong na ato buwak ni Alejandra. Oo, wala lamang. Pwede ugma. Wala. Tapos din ma-exercise ko dani kasi ko aga-aga sa danan. Guy. Tama din ang Bible kagiyaan ng ko burus. Das inday guys yan. Ato naglisdan tanog si Pauline. Mahatajan, gawin picture na. Hindi video ko ti. Hala. Ang kamadyo kajugkuan. View sa kalasang ano. Nag-view Hindi na. pa kadahadlit to ara po yung bias to nga. Hindi simba ko bag relinog. Maligi din za. Waduh. Na bay. May bay na Asa last kay na. daan ana? Ambot. Na gamay. Nalibog siguro ang barko asa lapit agi na yung mga barko nga nang Balamba na parking. nga kuan. Dagat. May mga barko na kita mo. May parking. Nindot tanaw ng dagat ug ang bukid no. Na yung mga napoy mga dagat. May mga barko ni mga dagat. Di mo nag ag mountain ug ganang nay dagat ug ag langit murag nag tagbo na. Be, namidan ni mong picture di ay. Asa atong gingan? Tanawa na. Asa sir? Awa. Kani bang baza? Tawag ko balik ko na iman na naglubat ko na. Ako ni ba siya nga puyanan. Ug nga ni among ipabuhat nila mo lumag-aoy may ag bintara ang guba. Yang sumbagan man ingana. Now ang dagat ug ang kanang bukid usara. Naglibog ko rin ang baza. Na kana. Asa agi no? Ay day na may sakdan na nila bay day. Na day ni sakdanan day. To Na Nga naman, malibog ka. Mountain. Dagat. Anda to ay dagat na kanay mga barko. Na Parang ko na dari, arang ka view. Ganahan ko magtanaw sa bundok, nga may dagat, nga langit. Allah. Maajo pagkaajo di ay. Ikastream lang yung nana. Hi guys. Hi kanais. Marami. Andong kung matimo, kadukot Alejandra pe. Okay na sila dyan ugma na sa Alejandra. Magabri kay ato mag-ina. Buhi nga. Saring-saring. Ayaw mo takarag wifi. Bitaw. Na. Kanina, ilang ibutang na. Sunod unta na, agahanap pong naong ilang ibutang dari. Nganing tigpo ko na rin lugar. Isa man na. Kani? No kaya ba? Mo tayo nalita giza. Yung nasa iyo mga ipuputang ang naong dari. May bayad? Asa? Isa yun? Yun siya? Lala, haligan. Ha? Di na pwede. Trangkahan. Sampol. Dahil siya ng kamera. Nasa ni kamera ha? Dari daw. May picture mi daw. Nice kaso guys. Hello! Oh. Kay? Ang lala ni Darity. Ay, bitaw. Saan na naman picture? Ano ka ba?
Hala, ang lasangam din no? Ang lasang. Kita ko na sa Jin. Kumusta ko ka, Jin? Uy, ibuto mo dahil ini. Alam mo, King. Uy, makisiksans oh. Yun na mga way. Katir. Hello ko no, Ter. Kamusta ko no? Ang dagbirahan ko rin Di. Manas nang gibuto man. Hindi ka bugitang bilahan. Hello siya ni Water, oh. Hala, gibirot eh. Si Birok. Gibirot siya. Doy naman ang unggoy ba, gibirot. Yabag Birok. Parawan nito guys ha. Alay mo oy. Italikdan ka, Ter. Gawa mo kani hello. Nagidila-dilaan ka. Nagunggoy na lo oy. Abong gulo kay gibirot. Tana na. Ulo ba? Na gibirot na. Awag itang bilahan ah. Labi ng bilahan. Di pero bata yung kamote, bata. Uy, kamusta? Hala, kasgan man ti. Kasgan man. Di ko Hello. ba malagnot? Di na mga way. Ah, mira. Birahan ko nung kate, sumangira na kay birahan ka. Nagitang bilahan ah. Di mo nagibirot ka ng gadang itlog. Mo na itawag nagibirot. Hala, uy. Dahil amang ka mo, kagibirot mo ka. Namira di ko nangangakag birahan ka. Parang nalalari ka, parang bugnawag hangin. Uy, bugnog hangin. Wow. Kapay saging nagbuwang na. Parang kapit ko kadug hangin, wag ka di nga buong tain. Sa kaginak. Hala, okay na mo latay. Daghan. Sure sa kuda dari TV. Ari gusto nga. Dari ka kala bugo tao. Ari na ginak. Hmm? Ay, wako nilatay sa latasan kay na di kay sang powers. Kada ni Island Sky View Resort. Ala. Day. Di sa kaning lusot, day. Pere. Di sa kaning lusot nak, dari. Asa ari? Asa taas? Di ko da nawagi, di kaya na adlo ko. Ito na lang ko picture dia. Dawa guys, nice oh. Satu lagi ari. Kung malatay din kaya madlo ko. TikTok. Ako sa doktor. Sige pang dahan. Ano mag-suot sa mga resita? Hindi, uy, akong kuana. Akong kagana. Sorry, gana pa niyo. Kanang gana lagi na. Oo, nga nitagbukay. Di man tamotang nawag sa buho. Oo, kung gana mo. Wala na ikuan. Ang garawan. Gana Awa lagi na. man. Awa lagi. Putra, pito na. Kanang pito na Di, sili. tandagan. Namugana gamay dawa. Ikaw, Ter. Guys, panghapon. Kana litro lang. Litro lang. Ay ko sa ila. Sa kalitro lang. Sa litro lang.
Dala? Wala ko kay Baw. Mamantali na. Sir, ko ano ta? Uy, no. Musuga man na. Uy, ang Hindi sarap. kay, ala. Kaya, advance sa birthday, nak. Salamat, ma. Salamat sa pa-birthday. Ano, usara man na diha, nak. Ha? Langit, nasuko na. Oh, di. Lima ko na. Time si kala size na. Gusto rin. Size ba? Na. Size ko dito. Ito sa mga niksik yung vlog ko. Hi guys. Wala yung panihapon. Sa. Lagi nagtakin taon nga sa kagpamenda aircon. Da, surprise lagi sa aircon. Ika na kang aircon? Wala ko po. Napagkas lagi nagtak pa diya? Kay, hindi na ito ba kastiri. Nangan ko ito ilaki ni kadug. Iyon mo ka ito. Ma, iyaw. Nakasin, tag-message ni Jamuel. Nasaan na natog na guys, kaya katugon na. Kaya pa nito, kaya ka ng trabaho. Tapos inday ito, nag-kuhan po siro, kaya sunda siro. Muli ito So, madani amang gipo yan. Arang cute, na-miss na nga sa kalasangan. Di ba, Jack Dani? Ano ba niyang last? 350 last? At, Number niya 350? Pero magabi na, isa raman ang portahan na anak. Nag-intan ba na sa ka nagkukas, eh? Ay, day, mura sa atang double dick, day. Rubit ako. Mas dako na siya or maura? Maura. Maura siya. Okay naman day pong double dick na to, no?